Ibaw man to nga ang binhi nga gisabot mao ang pulong sa Ginoo. Lain-lain klase sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Dunay uban makadungog apan wa baliha. Isakit tandayon sa kaaway ang binhi nga gisabod diha kanila. Dunay uban nga naminaw, nakauyon, apan wa hatagi og importansya. Kana bang may kaan, kadungog na mo ko ana, kay bawon mo ko ana. Kada maayo mo na siya, apan unya na lang. Doon na siya uban nga nangahug sa sampinit. Iyang gitipigan. Apan tungod sa kadaghan sa mga buluhaton, sa kadaghan sa mga kasamok, nitumo ng unta. Apan nabiyaan. Rihagod anang naunta sa simbahan, yung pagkahuman, balik sa agit. O naasa yung mga binhi nga nakahulog sa kasing-kasing nga anda mo dawat ni ini. You are in the state of sanctifying grace. You are ready to receive the Word of God. You are cleansed. You are pure. Nagnikay ka sa pagbuhat ng mga andam ka mo dawat sa pulong sa Ginoo. Mao nga ang mga tao nga daghan kay dautag binuhatan. It is not easy for them to be able to listen and do the will of God. Dili sayon, oy, kung daghan kayong babag, ano bang may ka nga Ginoo, anak ko nimo, apan daghan mo kayo nagpugong, naay daghan kayo nagpugong, ang akong mga paghigugma sa kalimutan, nagpugong, sa akong paghigugma kanimo, sa akong pag-alagad kanimo, sa akong pag-ila-ila kanimo. O ang mga santos maingon, kung ikaw gusto nga dawat sa pulong sa Dios, kinahanglan ang imong kasing bakante aron makasud siya. Kay kung daghan kayong sud sa imong kasing-kasing, bisag unsa na lang ang sud sa imong kasing-kasing, it is very difficult for God to enter into your life. Kinahanglang mangadoy ka, kinahanglang may ka Ginoo, tabangit ang ko Ginoo. Ano man kay gusto ko masuod nimo. Unang dinhi sa Ebanghelyo nga atong libasa karon ningon nga atong Ginoo. Busa, pamati kamo. Kun kamo dunay dalunggad. Because I would suppose it is the beginning that you were able to hear. Kadaghan sa mga santos nga naminaw sa pulong sa Dios ug nausab ang dagan sa ilang kinabuhi. Because they were sincere. They were desirous. They wanted to change their lives. Kay lisod man og pagkadungog ka sa pulong sa Dios, apan sa imong kasing-kasing ingon ka, okay na ning akong kinabuhi? Okay na niya, I do not have to change anything.
Nabi tayo giingnan sa iyang asawa dong. Alagad ta sa simbahan. Yung sa dili ko, yung anong dili makamalagad? Kay dili kong gusto mag-usab sa akong kinabuhi. Kuyo ka nang mag-usab sa kinabuhi, oy. Ha? Kana mag-usab ka sa imong kinabuhi, kuyo ka na. Nga naman, kay may gugma niya ka Ginoo, be. So yun nagkagmagigugma ka Ginoo, kanang ubang mga gugma, imo na ipadaplin. Dili nakakakuha na ng ubang mga gugma, imo nga daghan kista na nakalain-lain lang. Kay may umang Ginoo, kung ikaw mahigugma ka nako, lipayon ti ka sa akong gugma. Muna siya, muna nga kanang mga gagmay diha, kanang mga unsara pakapin diha, nga dili importante. Babag ka na sa imong pagpamati sa pulong sa Dios. Ginoo tabangin kay daghan kayo kanang mga jib daw ko, kadaghan sa mga apil-apil nga way hinungdan, daghan kay mga distractions, daghan kay mga huna-huna nga di mao. Apan ikaw Ginoo, naningkamot ko nga ikaw makasud sa kong kasing-kasing o makasud sa kong hunang-huna aron ang akong kinabuhi mapuno sa imong gugma. Sa ngalan sa Manog sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ato karong